types of curses, ang um, cast curses, tapos ang um, uh, generational curse, sa ganitong isa, self-imposed curse, and earned curses, or received curses, meaning, no, Uh, pwede nga sa imo mag-originate, pwede nga ikaw ang nag-welcome. No? imo nang na-earn, imong gikuha, imong nadawat, and sa imo ha Okay? So, ang curse is before the law, uh, naanadaan, during padaan sa creation, nag-impose na ang ginoo as a general curse. Kanang word nga general curse because of sin. Okay? So, tungod sa sala. So, naay uh, outcome. Sa law of physics, if there's a problem, there's a cause. And uh, Proverbs chapter 26 verse 2, nga ang curse, nagasuri-suri na na sila. Kung baga, nanana na siya sariling operation, pero kung ang tao dili ang ngayan, muradog langgam, muna sa Proverbs 26, nangitag kabatugan, pero di siya makabatog sa dili ang ngayan. Okay? So, ang curse is an entry point for allowing the devil to act in our lives. No? Kung baga, if there's a curse sa imuhang life, then naasay gitawag legal rights. Muna ang, muna ang operation sa curse. And uh, uh example nato, no? hangtod nga, dili ka musulod sa akong pader, di ka musulod sa akong balay, legally di ko pwede manghilabot sa imo pero kay sulod ba ka sa akong tukgaran then ako legal rights ah uh, example na to kanang iro territorial mana ang kanang lion territorial mana hangtod nga di ka makasulod sa territory wala siya legal rights so mo na nganong, nganong anong anong ang iro usahay pag dili ka mosulod sa iyahang pader di juga Aw-awon ka lang. Pero kung tamak na ka, iyan na doon. Inana po, no? Ang curse is an open door. You allow the devil to act. So, uh, gisgutan tayo nga series para ang ato katungod nga isip anak sa ginoo naa atay gitawag po nato nga legal rights to say no to them kay ta sa posisyon. Kumbaga, naata sa kamot sa ginoo. So, whenever the curse remain in your life, in your life or in your home or in your marriage, the door is open for demonic activity. Ang isa ka couple, not to mention the name, nang ayaw advice ko, asay, sige silag away, sige away, manawag so ka silag away, ang una na ko pangutana, nag-alantaw kag porno. No? Dugay siya nakatubag, ko, it means yes then na legal rights nga ang yawa mo destroy sa imong marriage marag -mar inana ba ikaw mismo naghatag og open door so mo nagitawag na to receive or earn curses kay ikaw mismo ang naghatag og invitation so anything opposite or contrary to the plan to the work of God anything opposite to the will of God is gamito na siya nga tool gamito na siya nga yawa uh, gamito na sa yawa nga tool para siya makasulod sa imo no para nang unforgiveness hatred bitterness kanang kanang lang daan kalain o pangluod o baka kasuko kasilo pag dili pagkabalo ka sa imong posisyon as anak sa Gino, you can say no pero kung dili kakabantay, kabantay matud pa da nga the people of God perish because lack of wisdom muna yung si Paul dapat sensitive ta sa trabaho sa yawa Then, gamito na sa yawa nga tool. No? Gamito na sa yawa nga, nga instrument para siya makaoperate sa imuha. So, muna, dapat i-close na to kanunay ang door sa mga demonic activity. So, muna, ang ato ang subject. So, number one, nga entry point sa yawa, nga ang curse, makaoperate sa tuwa is disrespect to parents. Moralag wala, no? Pero, Mauni ang unseen enemy inside the house. <laughs> Disrespect to parents or dishonor. Gigamit niya ni sa Bible nga dishonor, no? Lahi ang honoring o ang respecting. Ingon sa Deuteronomy chapter 27 verse 16, curse is anyone who dishonor their father and mother. So, wala takabantay nga by dishonoring our parents, it brings a curse into our lives. In fact, isa sa sign nga ang imong pangasaw unon o pamanhunon, isa sa sign nga siya will the Lord. Nagisgot ko isa sa mga ingredients nga mahibaluan na to kung kanay imong uyab, will ba ni Lord, is the approval of parents. Pag once ang both parents na disagreement, dako na siya nga indication that that person, that partner is not God's will sa imo ang life. Okay? So, mo gingon dito, curse is everyone or anyone. Imagine, wala pa nahitabo. Wa pa nag wa pa ka nag dishonor sa imong parents, gi ka na lang daan, gi warn ka na daan. No, murag ka nang dadakpan ko kay among sakinan sa dipulog sa so, una, um, why nakasulat, keep distance. Bawal man na, wala ako kay balo. No? So, kung mabangga, ani mo ang sakinan sa imong atubangan, bisag-asa daw nga korte, di, di ka kadaog. Nga naman, kay, gi daan ang tagalikod, keep distance. Siya giingnan di, ka na keep distance niya, gusto di ka mudikit sa lubot. No? So, muna nga, di, di ka kadaog katungod sa word nga keep distance. Wala pa ka nabangga, giwarningan ka lang daan, i-keep imong distance. Wala pa ka nag-dishonor sa imong parents, giwarningan ka na daan, there is a curse if you dishonor your mother and father. Okay? So, honoring your parents brings a blessing. Disrespect brings a curse. Okay? So, ang meaning sa dishonor, di siya pariha sa disobedience. This honor means it is your attitude. This obedience is your action. Okay? So, kanang dishonoring is kanang imong bastusun. Imuhang sultian og words nga murag makapahugno. Ang ubang ginikanan, mas truk. Ang ubang ginikanan, mutaas ilang pressure. No? Pwede kang uh, dili mo obey. Siyempre, no. Inong ka sa imong mama ayog simba, ang tawag ana kanang disobedience, pero dili na dishonor. Okay? Kanang word nga honor your mother and father nga gingon sa Ginoo, it is your attitude, it is your character, it is your response nga you will bring this grace to the person. Imagine, gikan sa imong pagkabata, Halos tanan giilang life gi cover na sa imo in any calamity sila ang mutabon para ma save imong life nya at one single word nag release kag words that dishonor your parents so mismo na daan ang Ginoo nag warning nga kung buhaton nimo na it's an entry point of curse sa imong life because the curse of the Lord is in the house of the wicked pag dis dishonoring to parents di gina sa sa disobedience No? Because this obedience is just you refuse. So wala problema if you refuse. Pwede kay kang mo refuse with honor. Okay? Akong mama dagang ginapahimo sa kuan nga wala ko di ko ganahan. Dapat ang akong baby inanion dapat kang nangay manghilabot ganing ginikanan sa imong kaminyoon. Bisag agen sa ko ang kabubuton. Akong buhaton paglakaw niya akong kuhaon. It's because I honor my parents. Ako ako ninyo? Ayaw bangga ah. Ayaw, ayaw ka nang i-counter the Why? That is an unseen enemy inside the house. Okay? So, ingon sa Ten Commandments, as Exodus chapter 20, okay, nakasulat man ang Ten Commandments, ingon dito sa verse 12, isa sa mga commandments sa ginoo is, honor your father and your mother sa kadaghang commandments na singet goods no 613 law nga gihatag no sa mga Jews to obey wa labot ang 10 commandments pag-abot dito sa 10 commandments giapil gyud ang honor your father and mother wala dito gingon, obey your mother and father wala ang gigamit honor why ingon dito that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Ang sikrito sa long life wala lang sa diet. <laughs> ang sikrito sa long life naka-connect diha ang imong pag-honor sa imong parents. Okay ba tadiha? No? So importante kayo nga masabtan nato nga no matter unsa kadautan ng atong parents, pwede tang mo disobey but i maintain ang imong honor. Okay? Pwede ni mo ma-win ang imong father, imong parents. Ipakita ang imong respect. Bisan gani ka nang na mo kita kita Bisan gani manawag lang ka, mangumusta ka, magpadala ka, o bisag chocolate na lang diha okay? It's a sign of honoring your parents. Even to the point, mali ilang gibuhat. Because it's, it, it, is the only command with a promise. Sealed with a promise. Okay? Mora ni ang command, nga naman, pag once ipakita ni mo ang imong pagpangumusta, hello, nagpadala ko diha o uh, cake, nagpadala ko di, anything. For a long years, because nanamatay sa ruling family, it's a sign of honoring. And lahi baya, ang, ang, ang view sa ginoo sa mga head? pag once, may ngonang, ang, mama ni mo na sa Amerika niya, ikaw nakakadari, may ngon na sa, Lord, panalangin ako ng anak, naanay connection sa imong life. Pero pag may nagbastos bastos yung akong anak, naa naanay connection. It's because, naay kitawag na itong kita bloodline. The blood speaks. <laughs> si Cain, no? Human gipatay si Abel, on sa ingon sa ginoo, the blood of Abel cries out to me. So, bisan pag asa ah, na nga lugar, naa agyo na sa direct link dito sa ginoo. Okay? So, importante kaayo nga makakatunta to honor our parents it's because it can be an entry point nganong na nana imong life karon wa ka kahibalo nganong na nana imong life karon okay so nganuban sa tuwa ginabastos ang ilang parents so di an taka kung unsa ka karon ing nana ka lang okay so besides no akong isingit din hi ah uh, Nakakita na mong gugosa kong next ano, nakalimot na hinoon ko. <laughs> ang head, okay, ang head, basis sa last subject, si, si Joshua as the head sa, sa, sa Israel, take over ka Moses, pag declare niya a curse sa Jericho, ni effect, si uh, Noah, pagbastos sa gibuhat ni, ni Ham, ni effect, di ba? Nakita niya si Noah nga hubog niya gikataw ani Ham, niingon sa curse be kanaan. Ni effect ang mga head na ay kanang gitawa na to powerful words nga gina-honor sa Ginoo. Ang Numbers chapter 11 ano, sorry, Numbers chapter 12, ang mga Israelites nagrebuild, nagpaulan ang Ginoo kalayo. Millions according sa mga Bible scholar, 1.5 million. 1.5 million gipaulanan sa Ginoo katong mga dili tanan katong mga mga grupo ni kurang ang mga gahig ulo nabuak ang yuta naghilak sila sa Ginoo pero sa usalang lang ka request sa head <laughs> no thousands of israelites nang reklamo pero usalang lang ka request sa head napalong ang kasuko sa Ginoo so naay direct connection ang Ginoo sa head Okay, ba So, ikaduha, nga pwede tang magka-earn of curses is allowing a curse object. Kanang, kanang word nga a curse, na'y naka-attach nga tunglo. Okay? Manang word nga curse. Kay, kay ek, akan, no? kailaman ta ni akan, nga, ang instruction sa Ginoo, everything belongs to Jericho ako, walay inyo. After Jericho, inyo tanan. Kaya ingon siya, kumbaga, it's a picture of tithes, it's a picture of God's portion. Human sa judgment sa ginoo, nabungkag ang Jericho, ingon ang ginoo, walay kuwaon, walay hilabtan. For what reason? It's because ang mga ang mga Canaanites, ang ilang God is si Molech. And uh, sa ilang practice sa mga Canaanites, anything belongs to them, ginadedicate nila kang Molech. Bisan ang mga bata, ginahalad nila. Bisan na mga hayop, ginahalad nila. Kapansin mo, ang mga religious, ano, pag na special activity, na bit-bit nga ginoo, oh. kinsa man dagway, si saint, si kinsa na, hindi na nato mamaname sa kadaghan nila. Dapat ilan ang ipadedicate niya. Pag pa padedicate, pag uli sa balay, morag special na sa kayo. Oh, morag na sa mami nga with egg. Morag ang altar, ge ge, ge, ge ano na, gi sa una da lang sa lamisa karon gi na kay ngano man no gi gibindisyon na ani so and so it's because traditionally ang tao ina nagad ang ilang gusto gusto sila something unique okay so ingon ang Ginoo no sanctify yourselves tomorrow put pa dapat mo atubang mo sa kuha nga hinlo mo because the lord says ingon sa diri this is an accursed thing there is an accursed thing in your midst na ay nakasagol nga, na ay, na ay nga tunglo, nga nay naka, na ay nakakuha sa inyo, ha? ay tunglo sa sulod siyang balay. Ingon e ang gino, you cannot stand before your enemies until you take away accursed things from you. So, muna, last time, nag-share ko testimony sa inyo, ha? na ay mga kabilin sa inyong parents, na ay mga kabilin sa inyong mga lulog-lula, nga, ugmalata, ilabay ramang gihapon, mas may pa ilabay na lang inyo daan nagdara na gut-gut sa inyong budiga. Kaya wa man mo kahibalo. Unsay connection sa inyong parents. Unsa ang ilang mga rituals, Unsa ilang mga traditions, Unsa ang ilang mga belief. Ako na impluensyahan ko sa una sa kuang igsuon nga nagpalit siya og libro nga alom-alom. Uso man na sa una ganang libro alom, ang alom diri mo nay meaning, ang alom diri sa tangkugo nay muluib sa imo. Ang alam diri Islam lamang sa makadato. No? Ang alam diri sa kuwan, nagkaglalaki. No? Ah, basta makakita ako, ako na yung propisyohan. Propisihan ako ba? Kabalo ka, swertihon ka. Kaya nakakita ako galom. Hangtod ka ron, makakita ako galom, napas akong utok ba? Kaya naalagay ko yung libro. Naang ka na drawing sa tao, tuldok-tuldokan diri, muning mining sa alam. Ano? A curse na siya. Appeal na siya sa a curse object. Kanang horoscope, a curse object nga po na siya. Ang punsoy, a curse object nga po na siya. Kanang iring, a curse object na siya. Okay? Kanang baki, a curse object na siya. Kuha ona na siya sa atong balay. Unsa ingon sa Ginoo, sanctify yourselves. Kay ano man? hindrance siya. Ngano maglagot ang Ginoo na? Okay? feeling manggot nimo ang imong dependency na didto. Ang reason kaniya tanawa sa Ginoo only believe. Kung sa Ginoo only believe, there is a miracle when you believe. Sa yawa, only believe po. Unsay reason nganong ang Ginoo nagpabuhat og bitin nga tumbaga dito sa stake? Diba? Di ba nagpabuhat sa bitin? Gipamaak na ang mga tao gipang tukaanan na ngamatay na sila ingon ang ginoo pagbuhat og bitin sa tinud anay lang bisan pagbaka ang ibitay didto maayo sila it's because naimo siyang tool to believe object lang to siya ba nga ang ilang faith maaros nga tanawa do ang bitin kay kung mapakan ka maayo ka so bisan paglanggam ang ibutang dito sa stick ang gino nagagamit og tool nga kumutanaw ka dito sa katung tumbaga nga bitin maayo ka So, ang ginoon, nagagamit og channel for your faith. Pagtanaw sa tao, uy, wala, wako wa ko namatay sa lahat sa bitin. So, the issue is, dili really, ang bitin nga gihimo dito. Ang program sa mind niya nagaingon, maayo ko kung matanaw ko dito. nana po ang mga curse object kung ibutang ko ni ang akong halin, ibutang na ko sa rinula, mukusog yun. Mawa na sa ginoon. Ano, ko ba ko ninyo? Only believe. Tingala mo kung ano yung mga tindiras bangkiruhan ang ilang halin, ibutang mangyug arinula. Saan sila mangihi ni sila dere? It's because they only believe nga ang swerte, ang kusog sa na dito mo nang maglagot ang gino. Wala na ko use eh, sa imong life. O nang mga punsoy-punsoy diha na mga pangbitay-bitay. That is an accursed object. So you bring curse to your life. Okay? So I hope na hinay na ito pang panghinlo niyang ato ang balay. Kung na'y mga kabilin inyong ginikanan, nga kakailagi, giunsa na nila. Giunsa na pag-dedicate. Giunsa nila na pag-offer. Ng nga nangang-word lagi, banga only believe. Imagine mo, mutuo lang ka, di na kami imperno. By faith. Basawan niyo mong Hebrews chapter 11, ah. Puro lang tanan, faith. Ang Bible story, sa Old Testament, wala pa nang papil o tinta. Igo lang kamutuo, humana kita karon galibog-libog ta aning Bibliya ba? No, nay muka og dugo, na di muka og dugo. Tungod lang aning Bibliya ni Pero sa Bible times, walay Biblia. Ug but hunaw naon, mas kuyaw pa ta nila. Kinakakita na ta sa past, present, and future. Sila wala, only believe. So kanang nagtuo ka nga naa kay mga pang butang diri si mong kwintas, butang dito si mong bongbong nga nang lukay nga gibinditahan nagunahuna ka nga di ni kadulot sa imo kanang only believe ang yawa na entry point sa imo ang life okay so sa uh, kala stealing ikatulong nga dela curse sa ang life is kaning pagpangawat okay Zechariah chapter 5 verse 3 and 4 kani ang unang-unang na ani, kaning sa mga kawatan. Tanaw na ito ni Ron, basig apil ta ba? the curse, and he said, ang ginaw na gingon, this is the curse that goes out over the face of the earth. na di ay daan? Every thief shall be expelled. Ang mga nagapanghilabot. According to the side of the scroll, ingon dito sa verse 4, I will send out the curse, says the Lord of hosts. It shall enter the house of the thief. Now, kaning pagpangawat, pagpanghilabot, usahay, di na ito magamit ng word kawat kay nang hilabot lang taba. Kanang word po nang hilabot, nasa mong unaw na, iuli, aran ako ni. The fact nga wala ka na nanghid, pagpangawat na. Okay? So, ang nganong gikalagutan sa Ginoo ang pagpangawat no sumay nakog relasyon na dagam usay mga gagmay butang mangawat man kita ang gikalagutan sa Ginoo kay nanguha ka kay nagunahuna ka nga di ka kayang tagaan sa Ginoo anak. nakuha ninyo gikuha na nimo kay nagunahuna ka nga di na kayang i-provide sa Ginoo mura kag nagingon ba nga mas may pay kanina lang akong kuhaon kaysa ikaw dugay kay kamuhatag <laughs> okay So, There are times ato ang life na mga butang, na mga gamit. Bisan gani dahil mamaliga ka gamit, nga kabalok ang guba. O niya, ay mo halang pagkapuon, isprihan, niya kabalok ang guba. Consider ga po nagpagpangawat. Okay? It's, it, it's because kabalo na kadaan. Murbag, gikawatan ni mo ang tao nga nakapalit anak nag advantage ka sa iyang dagway, pero kabalo nga na siya sa labor. Except magpahibalo ka, ibaligya ko niya guba. Kaysa musulti ka nga brand ni eh, ne, pero ang tinuod guba. It's better magpahibalo ka nga nani, pro, nani issue. Kaya kung yung nani issue, din, di ka na bilong sa so tunglo sa so pagpangawat. <laughs> okay? Unya, labi nagkabalo kinawat, pangawat gaya na na malit kag bike nga nagduda ka kaning tawhana kaning bike kani kinawat pangawat gyapon na so it brings a curse ingon dito the curse shall enter into the house of the thief so nagisko ta diri general curse nga it means anything nga contrary sa will ni lord na ay effect sa tuang life ikaw pat is unforgiveness mo yung pinaka uh, batut pa deceptive sa gito uh, Jeremiah 79 the heart is the most deceitful bisan ang tagiyas kasing-kasing wa kay balo nga giilad na siya sa yung gibati mo ang Your emotion is a false guide. Don't trust your feelings. <laughs> trust God's words. Okay? Sa so 20 uh, chapter 18, ang Ginoo nag-share og parable sa usa ka tao nga nakautang og 50 ka o og 5 ka denaryo. Nakautang ngiyang kapwa worker no og 5 ka denaryo iyang gipapriso. Unya siya naiutang sa iyang amo nga 50 ka denaryo. unsay response sa Ginoo? Sa dihang nakahibalo ang Ginoo nga iyang gipapriso iyang kauban sa trabaho kay wa kabayad paminawon niyon sa word ni Jesus Christ and his master was angry and deliver him to the torturers kanang word nga deliver ihatud pa ka <laughs> o say atong una ang deliver sige tag gamit gamit ang word kung basahon niyo muna si Bisaya dadun ka Ihatud ka dito sa torturers. In other words, ang imong life mawad-an ug covering, mawad-an ug heads, open siya for demonic attack. Nya, unsay conclusion sa gino? Ingon siya, oh, so my heavenly Father also. Kita niyo, also kung giunsa sa ginuo paghatod tong tao nga nagpapriso sa iyang kauban sa trabaho nga wa kabayad wa niya gipasalo in other words wa gipasaylo iyang ihatod sa kamot sa kaaway mo na gitawag natog the curse of unforgiveness ang Ginoo gani wa nakasala pero makapasaylo sa ingon niya rin sa krus Father, forgive them. Too much na baya kayo to? Too much. Pero ingon ang gino, ang gino, wak na kasala, pero ningon siya, Father, for ang gino mismo, kabalong mo pa sa ilo, bisag wa Kita, na kasala. Kita, pertinato ka makasasala. Unsan na giday ka kakamaayo? Unsan na giday ka kakatarong? Kaya na maglagot ko sa tao, malain ko sa tao, may ko sa tao, mas tambol ko sa, or ma-offend ko sa tao, ang nadin sa kung na ano, daghan di na-offend nimo? mo, Muna maka -consider na makakonsider na ko. Kana wakag ganay siyang batasan, niya mang lain ka, niya yung to. Remember, daghan po wakag ganahin nimo. mo. Niya, gusto ba, malipay ba ta, pag nai mahitabo sa ilaha. Niya, bila nakautang sa to, wakag balitaan ni mo gidinggi, naku, da, gabaan. Di ba? Kaya sometimes, kung imong basahon, mo to ingon si Santiago, nga, pailub lang, susama sa mag -uuma. Nganong gisulti ito ni Santiago? Kay ang tao, pag naigi kalagutan, gusto siya justice. Gusto siya nai-result. Gusto niya nga nai-effect ang dautan nga gibuhat sa imo. Kabalo mo kung nai-result, basig ikaw unang i-judge sa ginoo. Kinabiya po yung mga tao nga atong natik advantage nga wata kay balo. Naka-offend ba yung buddha? Kang na-offend ka sa imong boss, na-offend ka sa imong asawa, na-offend ka sa imong brothers and sisters, na-offend ka sa imong pastor, na-offend ka sa imong mga song leader, remember, daghan pong na-offend sa imo. In other words, quits. Forgive them. Pasailuan na lang sila. Kay Kuya, kayang ang statement sa ginoo. Ako po ning buhaton sa mga taong dili pa ka pasailo. Na, natin dapat i-emphasize dere, ha? From his heart. <laughs> Wala <laughs> ko na na, na encirclean. Oh? My heavenly Father also will do to you each of you from his heart does not forgive. Jeremiah 79, ang kasing-kasing limbungan, ay wala na, gipasaylo ko na na. Mo nang gitawag limbong kay abi ni mo gipasaylo na. Pero sa sulod, pag nay mahitabo siya, malipay gyapon ka. Mo nang ingon na pray I-pray ang mga taong nag advantage sa imo. Kaya sa imong pag-pray, it's a sign na gusto ni mo siyang i-bless from your heart. Okay? So, there is a curse of unforgiveness. Pag mag-pray ko sa tao, nga kabalo ko na connection ang iyang pagdumot. Ang uban na pagdumot sa kanang gimolestya sa, sa una, bata pa. Listen, biya na ipasaylo. Wala mong gusto sa ilang lugar. No? Nga yeah. Na, na, na storyahan nga usa ka mama nga lisod sa pasaylo sa iyang parinte kay ang ilang kabaw nga nagbuhi sa ilang sa farm gi gitusok ba gi mura gitusok og lansang gibutahan. Nga yeah. lisod ba ipasaylo? Sayon ipasaylo kung dili imong kabaw, pero kung imo tong kabaw lisod ipasaylo eh. You no? Know? So every time I pray to that person, ako giyong i-break the curse of unforgiveness. Kay na ay curse unforgiveness. In fact, ang uban sa tuwa na rin. Basin gani, apil ko. No? <laughs> Basin gani, apil ko. Ang kasing-kasing limbungan, tinudan ay wak patakapasahilong. Ano man yung gitawag na tog inventory. Masing napakay unforgiveness yung ugangan. No? Napakay unforgiveness sa imuhang ang uyab nga gibitray ka. Huh? So, de delikado ka yun yung unforgiveness. Abi na to, ordinary lang ni. Yeah, pwede ba yata mahimong holy dari? Pero, wala na day connection ang ginaw sa toa. Okay? So, there is a curse of unforgiveness. Hallelujah! Maset free na ta sa tunglo, sa dili, pagpasaylo. Dolisod! though sakit, pero i-fight gina na ito. Muna, gitawag na struggle with it. No? must no struggle kita. Kabalo ang ginoo nga na ning kamota. Ikalima is witchcraft involvement. Okay? So, isa po ni ka-unseen enemy sa sulod sa balay. No? Leviticus chapter 19 verse 26, You shall not eat anything with the blood, nor shall you practice divination. Divination or soul-saying, Ito na explain unya niya. Kanang mga mananagna, mga mananambal, mga hurim-hurim. Okay? Verse 31, Give no regard to mediums and familiar spirits. Kanang medium, magpataliwala siya sa spiritual world. No? Istoryahan nyo mo, ang patay, sige, tagaan tagag -taga access. Gika na sa word middleman, no? Or mediator. Mo na gitawag sila, medium. Leviticus chapter 20 verse 6, the, And the person who turns to mediums and familiar spirits to prostitute with them, I will set face against that person and cut him up. Grabe, no? Katong mga tao, ngamudangup, mudangup sa medium. Na ako'y close friend, isa sa disciple sa ang fellowship. For how many years, faithful kayo siya. Pero niabot ang time nga na ay cancer. Nag, siya hang lawas, I think, sa breast. No? Sakit kay paminawon, kay siguro di po nato ma-blame, kay ta siyang lugar, out of desperation ba, sa financial, lisod, unya sa iyang kapaitan naglisod na kaayo sad to hear nag-end ang iyang life namatay siya pero sa last part siya ang life nagdangop sa medium di, <laughs> di, uh, siguro di, di, di po ko ka judge pero diha na to matest kin sa ta okay ganang naabot na ganita sa point ngani nga crossroad maglibog taas sa tani ning dangop siya sa medium Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 13 kaning mga occult practices gi state yun sa gino. no practices divination sorcery interprets interprets omens engages in witchcraft cast spells apil na na sa mga uh, mamarang apil na na sa diha kanang magpa card reading kanang card reading nabilong mong guna siya sa kanang gitawag na tog divination kay if, if, or so si years man sa version ipredict niya ang future no dayon mga spiritista kanang operahan nga walay nga walay ano walay samad no remember ha ang ang demonic forces na po na sila kanang powers and authority naka naka ranking pud na sila no naka ranking pud na sila ang lower spirit kayang pahawaon sa higher spirit muna ang usa ka gibarangan na pahawa di man tato siya spiritista barangan pareho silang barangan pero ang isa ka barangan wa niya na pahawa pero ang usa ka barangan nakapahawa nganu man higher ang iyang demon kaysa demon nga iyang gipahawa okay Ayaw mo ka amazed ana ingon ang Ginoo oh, you must be blameless before the Lord your God now, sa Ezekiel chapter 13 verse 18, no? Woe to the woman who sow magic charms. Okay? nag na ni sa mga uh, mga lucky charms, mga swerte-swerte. Yeah, ingon dito, ensnare your lives of my people but preserve your own. nag ni siya klase-klase ng formula, no? Nga ginabuhat sa Old Testament time, sa time ni Ezekiel, nga marag, habak kung atoning ibisaya nga term, appeal ni siya sa mga habak-habak, mga lana-lana nga nag siya as protection. And First sa Samuel chapter 15 verse 20, for rebellion is like the sin of divination. Kanang kanang rebellion, niya ingon ang Gino, because you have rejected the word of the Lord, he has rejected you as king. Isa sa reason nga naka-disqualify kay King Saul is ang divination, ang root spirit nga nag-operate sa iya. Nga nung nahimo man siyang rebellion, ang rebellion, nga nung sin of divination, kay kanang word, ang meaning sa divination is, ah, uh, you predict the future. Kabalo na kaon sa ugma di ba? Mananag na, na kristang bola niya. O baka baraha, ikat nito, ay mong maminyo, no? Mamatay ka sa tubig. Naagi mong kukuha Nagpatag na. Nagpatagna ako sa mong silingan sa una. Ang kukamat siyang tubig. Sugod, giingnan ko, mahadlo ko matog ba? Kuan ko ato? Portier High School. Okay, naami silingan dito nga, ano, spiritista niya. Apil-apil po ko dito kan Kanaliging makakras-kras puta ta. Basig matagnaan niya. Basig kami magdayon. Ani gipakat ko dito ang ipabasa-basag baraha ang imong kamatyan tubig karon disembre na madawat nga letter ni january man to hala ka gihulat ginako ang 11 months kay naghulat jud ko nga na letter madawat nako karon disembre grabe no only believe pero ang yawa naka-access na day sa kong life so mo na no nga makita nato nga kanang nganong ang rebellion na himong sin of divination It's because ning rebel ka, paminaw, ha? spirito ning rebellion. Ning rebel ka sa tao, ning rebel ka sa gobyerno, ning rebel ka sa imong boss, ning rebel ka sa imong ginikanan, ning rebel ka sa imong pastor, kay nagunahuna ka nga ka sa mahitabo sa unahan mo nang rebel ka, mo nang sin of divination. Kay mo bag, ah, ako gani. Mo bag, you know more sa future than him. That is why you rebel. This is the plan of your head ang plan sa imong head diri lang kutob sa si January di ka gusto dapat hanto December so nagrebel ka kay nagunahuna ka nga nakabalo ka sa December mura advance kag utok mo na nga ang rebellion is like the sin of divination nganong na sin of witchcraft na siya na sin of divination it's because imo nang gipredict mao may mahitabo dili mo asinsuning grupuhan ni, dili mo asinsuning lugaran ni, dili mo asinsuning kumpanyahan ni, walay may tabuan ning simbahan ni simbahanan muhawa ko, that is rebellion. Why? Kaya nagunahuna ka, mas nakabalo pa ka kaysa ginoo. nang sin of divination. Tungot niya na, ingon ang ginoo, because you reject the word of God. Lupit ba ni mong Biblia ingon gani Biblia ayo pagsulting, nga next week makita ta digina gina gusto sa pulong sa Ginoo gusto sa Ginoo kung itugot sa Ginoo makita ta next week kay unya ra kang gabi ikutob mura kag kinsang nakabalo sa imong ugma di ba maning ingon god willing ha kita ta next week ha ang tubag na to god willing kay mura man tag wa <laughs> kabalo mabuhi pa ba ta ugma ingon na Ginoo he has rejected you as king okay Now, sa Biblia, na ada'y tulog ka klaseng witchcraft. No? Ato lang yung i-gamay na tong emphasize. No? Okay. Ang witchcraft, entry point man sa demonyo sa tung life. Number one is the work of the flesh. Muna, ang i-emphasize sa Galatians 5, 19 to 20. No? Nga appeal dito, these are the works of the flesh, idolatry and witchcraft. Unsa ano man ni unsa ni area mao ni ang witchcraft nga nagasaligtag mga objects Nagagunitag mga anting-anting, mga bakabak, mga punsoy, mga horoscope. Ay mo, sige, tanawag horoscope. Kabalo mo, witchcraft nang mubasa ka, horoscope. Di ka tuo, pero mubasa ka, witchcraft na. Kabalo mo nga, no? Inigbasa ni mo, unya, murag connected sa imong life, na ay faith spiritual force nga muatat sito nga hope ka hala tabo lagi that is witchcraft it's better ayo na lagbasaha okay so that's work of the flesh kanang work of the flesh is kani atong unod daghan gusto mo gini siya mag-enjoy wala man time okay ikaduha demonic force kaning demonic force mo una ni ang mga mukonsulta og mga mediums mo ang mo konsulta sa mga mananambal, mananagna, ug uban pa, mga spiritista, mga barangan, mga mga anting-anting, mga mga orasyon, orasyon. Ang ikatulo is divination. Kanang divination, mo siya ang katung mga muadto sa mga arbolaryo magpatagna. Mo na gitawag na sa so mga version soothsayer. They foresee the future. Acts chapter 16 verse 16. So wala na tay time, no? Oga palakpakan na ito. Tungguhin nga Diyos. Amen. So,